mayong hapon. Mayong hapon po, dunay giingon, when the going gets tough, the tough gets going. Usahay makapangutan natin sa itong kaugalingon, gani makapangutan natin sa Ginoo. Anong kung magbinutan, magtinood, magseryoso, daw daghan ang mga pagsulay diha sa kalisod. Ug gani ang uban ang pagsulay magdala diha sa kapakyasan. Kung dili kita makabantay o dili kita makapangandam, ang mga pagsulay magdala kanato sa kapakyasan. Tungod kay ang tawhanon nato nga pagbati o kagustuhan, unta wala tay problema, wala tay kalisod, dili ta magantos, amo na magisgot og kamatayon. Mabot ang punto nga bisan tuod sa ato ang pagkakugihan o sa atong pagkamaayo, sa atong pagkamatarong, daw mangita na dahil kita o paagi nga haruhay, sayon, o baka katong kanunay nga pabor, kung dili manggani, kanunay nga kalampusan o kadaugan. Ug daw makita o malantaw nato ang mga kasinatian diha sa kapakyasan, kasakitan, kapildihan, nga kaaway sa atong mga pagpaningkamot o kaatbang niini. Tinon, dili kini mawala sa atong tawhanon nga kahimtang, matawag nato nga realidad diha sa atong inadlaw-adlaw nga mga pagpaningkamot o pagkinabuhi. Ug niini ato makita nga naagayod ang mga hagit o mga pagsulay. Kung kita magpabilin ba diha sa atong pagkamatinud-anon, pagkamasinugtanon, o pagkamapaubsanon sa pagsunod, pagsubay, o pagtuo sa kabubuton sa atong Ginoo. Kitang tanan sa gingon pagitawag ang atong pagkamatinud-anon, may magdala kanato sa ato ang pagkamalampuson. Faithfulness will always lead us to success. Siguro, ang atong pagbati o pag-ila sa kalampusan, dili diha sa kalibutanon o tawhanon nga mga paghitabo o atong gihuna-huna o atong gipaamot. Usahay malimtan nato nga ang kalampusan sa atong pagkamatinud-anon, atong pagkamasinugtanon, mao ang atong gipangandoy, atong gipaabot. Tanan nga gipaabot ang kaluwasan. Apan makaingon usab kita nga not all successful are faithful. Dili na to'y kalimod, daghan mang midaog sa eleksyon, pero nang limbong. Daghan mang nagmalampuson panahon sa piniliay, pero dili pinaagi sa kagawasan o kabubuton sa katawhan, kundi pinaagi sa kantidad, kwarta, uban gani, pagpanghulga o pagpanghadlok. Dili pa nato ikaingon, ang tanang mga estudyante nga pasar, wala nang opya. Mas daghan pa sigurong ni pasar kay nang opya. Wala nang matinud-anon. Sa Kristohanon nato ang kinabuhi, kalabot o kabahin sa ato ang pagsalig pagtuo sa atong Ginoo, ang atong tinguha diha sa pagtuman sa iyang kabubuton o pagpahitabo nini sa atong kinabuhi, diha sa pagpaambit usab nini ngadto sa atong mga kaigsunan, sa kaayo, katarong, magpahinumdum ka nato sa atong mga pagpaningkamot sa pagbuhat sa husto. Kung angayan bagyod kini nga buhat og labaw sa tanan, kung kini nga pagpaningkamot og kini nga buhat magdala ka gayud kanato sa kaluwasan. Ang sambingay nga pahinumdum kanato, ang gingharian sa langit sama sa usa ka mag-uuma nga magtanom ug diin ang iyang lihok ug iyang buhat igo lamang maghulat kung unsaon sa Ginoo ang grasyang iyang paambit ug gihatag aron ang iyang pagpaningkamot magmabungahon. Tinuod dili sa natoy kalimod ang tawhanon natong kagustuhan, dili nato madawat ang realidad sa atong kahimtang, labi na sa ato ang pagkatawhanon o atong pagkakalibutanon. Ang uban, mag-inom og daghang vitamins para mutubo, mutaas.
Ang uban maglukso-lukso panahon sa bagong tuig. Uban pa nga daw imposible para kanato o dili kita makabantay, makalimot kita ang grasya ri gyud sa Dios ang magtabang kanato diha sa pagpadayon. O baka ang grasya sa Dios sa atong hulaton aron kita makalahutay makapadayon nining kinabuhi. Sama sa usa ka tanom, kitang tanan nagsugod diha sa usa ka gamay, nagsugod sa sinugdanan. Giyon pa, everything starts from the beginning as just a journey of 1,000 miles starts with a single step. Ang tawhanon nato nga kagustuhan ug pangandoy, gusto na dahil taog dinaghan, dinagko, nga manay maghatag ka nato og kalipay. Maong dili nato ikalimod, dili mawala ang pagpanglimbong, pagpahimulos, apilagani ang pagpangutang bisag dili na kinahanglanon. Sa makausapag kita gitahinuman diha sa matinudanon nga pagsalig sa atong Ginoo. Uban sa pagdawat sa realidad sa atong kinabuhi nga daw atong pag-angkon sa grasya sa Dios nga ngaysam nato nga palambuon. Ug nini ang panultihon nga napahinumdum kanato kakitang mga tao maningkamot lamang kita ug ang Dios maghatag sa grasya nga atong gikinahanglan. Lihok tao kay ang Dios magtabang kanato. Ug sa gingon pa nasa tao ang gawa, nasa Dios ang awa. Ang atong panghinaot diha sa itong mga pag-ampo at mga pagpaningkamot kasama sa usa ka liso nga mustasa nga pinakagamay, mutubo usab unta kita diha sa kalig-on sa atong pagtuo, pagsaling sa atong Ginoo. Aron dili lang ang mga langgam ang muduol kanato, kundi ang atong mga kaigsuonan nga nakakita, nakaambit ug mibati sa grasya nga atong tagamtaman, aron sab sila mutubo nga lig-on. Pinaagi kanato nga nahimong instrumento ni maong grasya sa panalangin kung pagpahinumdum kanato sa kinabuhi alang sa sunod nga kinabuhi. Aron kitang tanan makaambit kayod sa gingharian sa Dios, lig-on, masaligon, atong madawat kini nga grasya umabot gyud kita diha sa atong pagsaling sa pasaling sa atong Ginoo nga mahimo kita nga makaambit sa maong kinabuhi nga walay katapusan. Mahimo kita nga dako kumuangkon kita sa atong pagkagamay at tubangan sa Ginoo diha sa atong pagka mapaubsanan. Napunta.